This is oxygen. I'm that. Let's go, go, go. Grabe kay ang ulo ng mga abang di dire oy. Saon og tangan og rules. Di good sila kabalo mo sunod. Oh, paliyog ayaw isulod. Kung mo jewel bags mo dire lang. Kwarto tag 200 na kwarto with aircon. Ipagyud kabayad. Sus grabe ha kay mutawa na. Bayo sa nako to. Kusina to, bisan tubo atong kahoy yung tanom mo to. Murag tagtaon og balik ang mga. Kini yung mutuan ng bayahan na yun. Gibutan man akong rules diya oh. Sa angay lang buhaton. Di pagyud kasunod. Asa ka nga oras ka na nang gibutan rules hindi. Hindi sila musunod. Sus. Kasula kaya nang gasulat anang eh. Madalisin kayo ah. Hugaw sa apartment. Tubo mo na yung kahoy, ano? Pagkataw na eh. Ay sila, matutubo na yun siya. Kaya nag-uwi pa yung laptid sa mga abang nyo. Takbo rin siya oh. Mahalin na yung mga 100 katuig. Halin na nag dool, libo. Matay no? Murag mao man gid ning lugar atong ingon nila nga paabangan. Tapos ang tag-iya daw ko na dire managnaay. Sudlo na ako be. Sina ato dire. Pag mao gini lugar ba? Yet. Yaw mo sa mga rules dire oy. Yabag na. Matay ukim ni lugar at 200 na nga bang. Bagay tao dire no. Ayo. Ayo. Kinsa lang ito nawag oh. Basit customer po na ako to. Nakabe? Kinsa lang po. Uy. Nong. May gani kina ka? Natakoy tuyo nimo ba? Oo. Gani kaya niya ka. Sunod. Lima ni. Ang party ko eh. Kani siya. Kani nga room. Tag 200 ni with aircon. Oh, awa. Airlaps na airlaps. So, pamilya or imo asawa, hindi mo diri. 200 ra, bro. Imo na nakabrato nga tag nimo. Kuan man gud unta nong kanang kuan ba? Lagi kabalo ko sa gusto nimo. Ali. Kusina ta. Ali, ito na ko ora makita ng kusina. So kini nakita nimo tanan re. Muna itong kusina. Ako kayo no. Tiles pa na. May problema dito tubig. Kuryente, may problema diri. Saman. Dili kanang kuan ba? Si Adam pa ita. Sige, ali. Si Adam rin. Buong rin. So, kani. Mao na itong CR. Kompleto na tanan. Nakita niyo mo tanan. Tako na itong kahoy. Ang tanong rin. So, CR ni. Limpiado na. Ako nagyatiman gano'n na eh. So, saman. Buang na. Dili nung kanang kuan ba? Second floor yung gusto sa taas. Ang lima na. Ali, ito rin kako sa taas. So, kini. Diri ang dalan padulong sa taas. Skeletor na skeletor. Burnout siguro karon burnout. So, maglakaw lang ta. Ito na yung lakawon. Burnout. Matay ning tawhana. Huli na. So, paabot mo niya. Pag hina lang skeletor kim. Kaguba niya ka. Kasi kay bayad niya ba?
Sorry, ini lang dia. Gubat dito. Ini. Matay gid ni tawahan na ahak na gyud ni. Laro ni. Matay makakuha ni mahulog ko ani. Skeletor nga. Sa skeletora ni gubaon man eh. Yanong. Unsa naman gyud? Okay na ka? Ay, pirte, okay ha ikaw. Mutara ko nimo. Okay na ba nimo ni? Aircon. Bag-o nga apartment, ratura ag abang, isa man. Sabay gusto nimo? Nah. Manay okay nimo? Unsa gud ko dinuon ning pagka-aircon na nga buslot matana nang bitahan na ni. Oh, bitahan na din eh. Manay okay nimo? Naunsa naman ning mura magpilakaan nyo ning wala na limpyo he. Apa gid datong mga sulat-sulat sa kilid. Puros nag-iyo. Unsa naman pud na eh? Ayaw nagilabti ng mga sign na sa board kay unay mga kuan ako dire mga roles nga angan yung buhaton. So syaro pa mo di mo kasabot na daghang kayo pamutang ko ng bumbong. Hanay ning naunsa gud pud uroy. Ako untang gusto ba? Unsa pa man gusto ni buday? Iyar magayog. Si gusto, ang gusto nako. Nga naman. Sa tuyo ni buday. Ay naunsa gud pud noon nang wala man gud ni ani kay moabang ana nimong apartment nga. Unsa man ning gubaon naman kay ni man ni pulos. Yan higo kay akong gipangita si Ardot. Kay magpahula ako sa akong future. Ay wala makagaingon nga nangita kang Ardot. Magpahula ka. Ay naunsa-unsa po na ako pud doon nga mo interrupt man po kag mo istorya ko nimo. Sige hulain ako. Unsa man ka, di man ko sa Ardot. Anak man ko niya. Atay gubag mag-adlaw. Tuli, yes. Atay kung tuwanan ni. Ay naunsa di man di kasi Ardot kasi sayang pug oras dire paminaw ani mo ang apartment kita kang Ros nga puros iyot. Bahala na ko muli koy sa muka. Kapay mo ang elevator nga kulog kagdan. Unsa? Kailangan mga hulog na yung mga piang. Unsa ka oray? Lakit kita rin mong balay din unsa. Bakit na? Istud yung malas-malas lagi yung adlawan ang bro. No. Utro po gaga. Malas ka ulit. Kuba adlaw tuwana ka. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. What's up mga bugok? So guys, karon naabaday mi sa hasaan sa lugar na Ardot. Kaning balaya mo ni ginatawag dire haunted house na mo ni mumo dire. So tabi-tabi po ang tagdili buyagan ning naon ni Usting. Tabi po. So karon guys is mag-shout out sa ta kay murag dugay-dugay gud ning maka-shout out ninyo ba? Shout out. Sinsya ni sa uban nga piki mi kayo. Naay may gatingog gani motor na dinawakwak. So, kasi mo natin, ako na lang. Ay, ikaw lang din. Ako na. Okay. So shout out. So taon-taon na namin wala ka shout out. So shout out ko sa mga classmate diya sa Good Boys. So sa mga classmate ako sa Bubod. So shout out niyo sa ni Joy sa akong classmate po nga napoy sa ning comment sa YouTube kabantay ko siya bay. Nare. Oh, shout out. Oh, so siya ray bahala na kay siya may nakabasa sa ato. Shout out po dahil sa kwan Noy yan Ase GK lang hanan lang Gwin. So mao ginay tigtanaw sa YouTube kuno na sunod si Noy kana shout out Noy musta Noy ay black na kay mamasolta pohon kay arag busy man karon nga ibis kay so sa iPod busy po sa klase unang makapakante ko po masolta po Noy. Salamat. So, shout out days niya sa akong pinalanggang asawa nga si Karen Ostero, sa akong anak nga si Tantan, si Gisa Ostero, si Jay Caliso, si Ariel Takugdoy, Rinan Tambo, Espedito Maisling, o siyang asawa nga si Agnes, si ang anak kasi Taloyloy, si Joanna o Joanny Maisling, Jimbert Aplaca, Alkin Bisangre, Leilani Masayon, si Chloe Hinuktan, si Kurt Jurgan Pagirigan, o si Rigi Maglinte, o siyang asawa si Ivy, o si silang King, si Winston, si Ibon Capricho, si Rambuang, Kenny Rosales, Bailo Mantas, si Gilbert Puliran,
Kini kain koy, kisa pa ni silang Dave Bulyas, si Ivy Maglinting, si Florilyn Maglinting nga nasa Kuwait na narbaho sa abroad. Ug si Ayan Maglinting, ang gagaw nga nasa Cebu ug sa iyang pamilya. Ug si Ate Laura Maglinting dira sa Cebu sa Camotes Island nga teacher dira. Ug si Ruel ug si Angguluwol Maglinti, limot wala mo la recall. Angguluwol Maglinti tas Camotes Island sa Cebu. So shout out niyo ko ug sa inyong anak si Braille ug sa manager sa Kapatagan sa Prince Kapatagan si Joel Orsilada nga pirme galanta dre. Sergio, kumusta sir? Ug si Jusel Bautista, Kenneth Beren, Carmel Mufan, si Kadel, si Fidelson Kale, Del. Si Osting lang malakas Del. Og si Joy kaning Joy classmate din ni Osting. Tingala ko nag-comment raw. Si Joy. So og sa amuha din kauban nga si Ardot, si Arnold Dumaog, si aka Ardot, og sa ni nung giging si Jomer Ostero nga wala siya dire kay busy ba. So karon busy gid pirme mo nang mag-listen mi og kanang usa. So shout out sa Carl Plays TV nga pirme gasunod sa among YouTube. Shout out sa'yo. Bawal tagasa ka idol. Abay do rin. Nakoy duwag dahil tod. Kalimot ko si Tyren. At Irene Gumulon iski sa Burgos. So tigtanawan po rin siya kay kita mi kaya siya nga yati tigtanawan. So te shout out te. So salamat kay tigtanaw kanon iti ha. So iski sa Burgos. Salamat. So guys, agad mo kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa YouTube channel kay habang tumatagal lalong sumasarap. Salamat sa nagdungang para mong mga subscriber ra. Kay dagan-dagan na yun mo. O ginaot nga mas malingaw pa mo kung na may gusto, comment lang mo below. Comment lang. Sa mga title ninyong gustong mga likes kay amo nang tagaag panahon nga maokey ra. Kay Guras. So, more to guys, na may haunted house man good ni. So guys, more to siya guys. Then, goodbye. Wait uya, kinsa diri wait uya. Wait uya, kinsa diri wait uya. Sige biga